Og karon mga higala dita maglangan niya ang sumpay ni naghinapustang sugilanon. Pader, I am your pader. pader. Palitin niya kuha na, Gring. Paningkamuti gyud nga dili ka malimot, Ping. Kay na, dili na rabasayon karon ang pagpadoktor. Bitaw. Og ayaw pagsigig hunahon problema. Masam-masam problema akong hunaw-naon. Nalimot na sad ka siya bahin ni Padre. Sure ka na? Lagilid na, oy. Gool na gani kaayo ko. Awa lang sab ko magsigigisgot ni Padre kay wa man sad gud say hisgot. Luuyan ni Kuya, no? Ingnaon niya si Lulong ha. Bisitahan ninyo si Piping. May na lang ba malingaw in taon? Og ayaw gid mo paghiskot og makaguol. Kana lang makalipay. Sige nang, akong sultihan si Lolong, anak. Ginoo, ikaw rin nasayod unsay kahimtang ron sa panghuda-huda ni Pipig. Maluoy ka intaw niya. Ayaw siya agpasagti. Uy, hapit naman din ni maluto. Unya na lang nako siya pukaon. Kanang andam na gid ang pamahaw. Gring, ato na ko. Oy, asa ka, Ping? Nag-spooting ka banggod. Asa ka? Ay, sa simbahan, God. Anong nakurat mo ka nga, nag-spooting ko? Mag-unsa man taon ka dito, Ping? Oo, din, no? Di naman di ko sa kristal. Isira na ng pultahan. Mamahaw na ta. Nakaluto naman ko. Di naman di tuhod ko sa kristal. Labasa ko din imong isda, Gring. Lumias sa boss, tinuwa, oy. May naglibod man og isda ganinang sa iyo. Maong nakapalit ko. Oh, Ngano, Ping? nganong nag-ilis gani ko, Gring? May lakaw ko. Wa kay lakaw, Ping. Pero nag-ilis ka. Ay, nainumdum na day ko. Gitoyo ni nato nga mag-spotting ko sa bahay kay di na matatugutan nga mo gawas, di ba? Anugon kay ato mga biste nga di masulob. Ikaw pag-spotting niya, ha? Ginoo ko. Wa na yun magkadimao ang utok ni Piping. Mayo! Padali! Si Kuya Piping. Aray. Kuya! Kumusta, Kuya? Hi, Kuya. Oh, kinsa ganito ka mo? Uy, Lulong, Lida. Dali mo, dayon. Huwag mong kaila si Kuya na mo nang. Naun sa kaping. Wa ka makailang Lulong og nilida. Ano kaila, oy? Ano kung nga? Adayon mo dire, dali, lingkod.
Nag-joke na di ka ganina, kuya? Joker biya ta. Ikaw, gid kuya. Kulba, gid ka, ha? Biyaan una ta mo ha kay pagngon ko lang tong gripo. Istoryahi una na ninyo sa kuya ninyo. Kanang makalingaw. Ay, salamat. Nagsige sila pangatawa. Mag-andam na lang kong merienda. Pasagdan ko lang una to sila kay murag aligre man. Unsa may akong lutoon, ha? Bagaag bitaw na mo kabuang sa una, eh. Pero nagtuo mong wa mahibaw si Kuya Piping. Oo, kay... Waman miniyabadlong, ha? Kay mo say akong buhat sa batanon pa ko. Oo, di ay. Mo nga di ko mo magsilbi nako kay kibaw na ko na daan. Humutag ko daron. Nagprito og saging sinang milagring? Tungali kay di man na siya musugot nga way ikadalit sa bisita. Mo na akong ganahan din sa inyo, kuya, eh. Di gid mapas mo ang bisita. Tabangan sa nako sinang milagring, ha? Kamu lang una din, Sige, Lids. Nagunsa ka lang. Tabang ko, be. May kay nagapangasawa kag buutan. Ha? Wa kag dungog. Ingon ko maayo kay nagapangasawa kag buutan nga bilyako mata kay kandako. Joker mo gid ka, kuya. Seryoso ko oy. Migani kay nagapangasawa kag yung buutan na. Gwapa pa gyud. Tagadi mo sa nimo asawa. Hindi mo sa muna kailana. Murag seryoso mo gid kuya. Kuya, wala di ka makailan ni Lida? Salmista bitaw na siya atong simbahan? Youth leader, sad? Member ba gid sa choir? Ha? Aw, has kalimutan ako. O si Lida na ituod to. Di na ito ni mo asawa. Gibuwag ka magani ka no? Igo man ko. Pero sige na lang. At least, nakahinumdum dayon ka. Nakabawi. Has kang taga-simbahan naman na siya parehas na to. Ay. Ngano ka, kuya? May ninumduman lang ko. Kuya. Kuya, ngano mo ka? Anong kahilak man ko? Ingon ka may nahinduman ka, kuya. Kuya, nito ang imong luha. Ambot, di naman ko kahinumdum. Di na tayo maghiskot ato, kuya, eh. Sa may di na to isgutan. Basta, kuya, maghiskot ang taglaing. Oh, sige na. Mga una ta. Luto ng saging. O as usual, ang lami ng lemonade ni nang milagring. Wow! Kuya, mga una taong. Oh, ngano kaping? Kinsaman mo. Nang ayaw pa daog ha. Kamurabi ang duha. Kung mag-uulisad ka, mag-unsa na lang mo. Pagkawagin na ako, magdahom nga maingon idis Piping Lida. O man ginunta siya libog kapag katao. Pero tungod lang sa usa ka saha nga iyang nabuhat sa mata noon pa siya. O gani, wa man gani sa kalibutan.
Mauni na hitabo niya karon. Makalabang ra lagi si Kuya ini nga pagsuway nang. Makalabay ra mo ini. Basta nang pagpakaligon lang yun. Og ayaw lang yun buwag sa pag-ampo. Ako nang, i-apil gyud mo na ko kanunay sa kong pag-ampo. Salamat, Daylida. Salamat. Asa naman tong nihilak? Tuwa ko yan, nibalik sa kusina. Oh, dito sila mga onining saging. Ako mukhaon na. Kuya, Hmm. tinuod yun nga, wa ka makaila na mo. Kumidya ra gud to. Askang! Lugawa, gini mo kuya eh. Nakuyawan na ba itong maayo si nang milagring? Milagring? Oh, si Milagring na ito. Gwapa eh. Oh, siyempre! Gwapa, yun kay imo itong gipangasawa. Saan to yung kauban? Yang inahan? Time pa kuya. Sinang milagring tong idaran na. Mo to imong asawa. Katong gwapa nga puti, si Lida to. Ako tong leading lady. Liding lide? Oo. Uy, kung mauwag gili kong masayop, artista gyud lagi ka? Lugawa, gini mo kuya. Ako, artista ko. Be, kinsa mong artista ha? Si Ronaldo Valdez. Mau bagring? Wala ko makailan mo. Dili lang ako, Ping. Hasta sila si Lulong og Lida. Mau ba? Ngano ka, no? Namnisya ko, Gring? Oh, naadi ay amnesia nga putol-putol. Kay mahinomdom naman sad ka. Parehas karon oh. Nakaila ka naman ako. Wa ka ko mabuang. Ay, ayaw pagunahon nagdaotan, Ping, oy. Akong tambag nimo, no? Ayaw pagunahon na og lain. Ginoo re huna-huna, Ping. Wa nay lain pa. Aron dili ka maglibog. Aron dili mo labad imong o. Sige, Gring. Nahala, sige. Higda na. Mga tuhog na taping. Ngano ka, Ping? Ingon magkahigda na kay mga tug na ta. Unya. Sugda ng tibakay. Hoy, pagpuyo, oy. Nga naman, Gring? Nalimot kang dakpo nun ang tigbakay.